Uduan ta mo paano mag-shoot o long exposure shot gamit ang iyong iPhone. Awa! Pag ano mo sa camera sa iPhone, i-click ang live icon. Ito na siya ka-feature sa iPhone default camera app. Plastar na itong live photo. Pwede na ito mo kuha o picture. Dapat steady ang imong pagkuha og picture. Dili ka ang patakaglihok. Man na ito kuha sa picture ato ta sa gallery. Pangita ang picture na imong gikuha. Basta nay nakabutang ana nga live sa upper left part sa imong nga screen. Just tingi og long press ana nga picture. Naglihok na siya. Swipe pataas ang picture na naka-live photo, na yung mga option diha nga mogawas. Una ang loop, kay mag-ulit og lihok ang imong picture, ulit-ulit na sa lihok. Ikaduha ang bounce, kay mo abante, tapos mo atras ang imong nga picture. Ang katatlo nga option, mao na ang long exposure. I-click na nga option aron ma-convert imong picture sa long exposure shot. Sample na to. Hinaot pa nakatabang ni ang tips na to kung saan paggamit sa live photo sa imong iPhone. Daghang salamat sa pagtanaw.